si buton. Undong mi sa pispan. Dari naman sa ubos. Asa may isda? Wa man lagi nang ibo. Unsa man ni? Kahoy? Asa kahoy man? Sao ka na ba? Kana. O kahoy din na. Kainan kung kuan lang. Hagdan. Hagdan lang. Wa man niya mo saa man sila. Tao po, may isda ba dyan? Kaingon siya gihe. Wa man jud saa ka sila. Bahag mo gira pa biyan ang sao na lamang. Fish? Fish wa diha. Bug saa sila nanago. Ina fish. Tuara bakar ko ang fish. Wala man. Busog sila ganin ng buntag niya. Tulaan niya. Oh, Ang bito. imong isda na to kung sa aquarium. Bayot. Ay, gili. Di bre pwede ani ibutang pod. Ah, kana ilaha limpyo pod. Oh, mau ba? Bokin kinsam nang baka, Kang? Kinsa man kagikan na? Ah, kay Loy-Loy. Kay Loy-Loy kun. Kulot og kuan ning fish pa. Ahoy. Wa may nangibo. Ay naa oh. Naa gamay kaayo. Asa kag uban ani? Naka-sense mo gud siya ana ay nagtan-aw. Ga sa una ani baji pa kay kuan. Manay ko ananag tubig sa una. Kaliguanan, labhanan. Oh. Ay pas sila na ay baki are. Oy lawom baning ane? Sa una mao nay labhanan. Na baki nay gapuyo. Wa na. Hoy, lami manaka og lubi ani oy. Di ang bayon ba? Kuha na isa ka utong te. Asa gud pita? Kane? Wa may hagdan. Ay, uy hagdan ay. Ay pastilan Ginoo ko. Oh, hagdan sa mangga. Ha? Ay hagdan sa mangga. Ato ato oh. Naisanggutan. Diaring sanggutan baji oh. Oh, sige go. Mga nagbawra lagi ni mga lubi ani no. Sakyan si Pauling sa baka. Ay, Parang aron mo trending ni. yung kulot oh. Ay, oh, pareha mo kulot. Aw. Hoy mo saka kuno ko are. Bibi. Ara. Go sa si Bibi. Pa manggajud ko kasaka og lubi. Matry. Matry nga o na oy lahi lang hagdanan animan kay kanang kuan kawayan pero sa amo kay kanang kinabitang hakhakan ra ning lubi ba kuanan ra ani hakhakan ni siya ani o anaan basta lang og mahagong ni Ako sakit man sa tiil. Oh, puy kita ay og dako og tiil ani. Dili mo sa kuan na guys. Ay kasakit. Agoy Ginoo ko sakita sa lapalapa hinoon. Chinilas uta ka. Di naman pwede masinilas kay di masigo aning kuan. Ning naay buho agoy
Nasa taas ka na. Lisura din yung malanggot ta oy. Lisod man din yung kuan. Before ka makakuha og kana bitang lubi maghaga ka. Maghago pa jud ka agoy. Baba ka na. Sakit sa lapa-lapa. Ibaba ka na, ate. Uy. Na ito ba ani mo? Ilo man taas ba na boss naog. Ilig na og ni mo. Diretso na ka. Agoy ko ginoo. Manaog ako kay. Pura ko kalipungon ako. Baba na. Jesus ko. Maria Jose sakita sa akong tiil oy. Sakit ning ani ba ani oh. Agoy. Agoy. I'm afraid of heights. Sakit no? Sakit ani oh. Gani ko sakit, magani. Hoy kintahay og dako og kanang tiil ani lapad. Di jud magkuan. Di jud masigot ng ilang tiil aning ani. Ano ba ana? Sakit man. Ate dahi ate. Ate dahi ate. Dahi. Pwede na naman jud ko. Mahadlok mo jud ko basta magsakak ka doon. First time itong sakak. Harang sakita. Buyon ko. Nagabot na itong ibaba. Bitaw no kay kanang mura kang malipong. Kay Pagaling ko diri ha. oh. Look na ko, namo lang nasaka ko dito. Mura magkanang kuan ba? Ha? Wala ko na dog sa kasaka jud. No, Ginoo. Ate ato. Ha, kabugat nimo. Nabali man ay mas sleeper biyan. Ang nakabaho kog naay hinog nang kaare. Ilog daot mo na. Manong humot man kaayo. Gani kana daot. Asa ka aron hinog. Basta ito adto. Sus daot man pud ning kuana oy nang kaaoy. Pas. Sayang. Oh. Daot man siya. Uy. Naay. Isa ni? Hagoy. Nalagi po. Unsa man ni color ani brown? Murado. Morado. Morado day. Uni apa jud sila kanang kuan oh. Pinya. Pastilan. Asa da pita ron? Uy mangdung ta. Kasaban ta. Di man ta mo tag-iya. Napoy. Unsa may nga ani lakatan? Oh. Lakatan dengan ani saginga. Yami aning silingan. Agsuroy ba? Kaya nabong na may atong bay oy. Dong na pud mi aning silingan kay pastilan. Nay daghang nang kaani pero kuan siya dauton siya. Nangahagbong na kay magadaot sila. Daghan la ba unta o. Padtong taas. Daghan siya bunga pero di kayo siya kuan. Oy, Ginoo. Suroy-suroy ning ka silinganan. Di apa dyan mga buwak ani nila.
Sus. Buong suroy ani. Kani dalandan. Dalandan wa iya mo may bunga. Uy, lami ni gamong lamisa oh. Dapay ang kuan nila ani oh. May sili nila. Ay nako. Mo ni tubod, as in tubod sa probinsya ingani jud. Uy, Ginoo ko, lawuma uy. Sa una mo ni kuan. Oo. Ni kabo-kabo ras. Ayan na. Uy, Ginoo ko katambok sa ilang alubati na pud oh. Kuan lang yung kuan lang compost. Compost na kuan o di ka dumi ng hayop. Pwede yan dyan. Oh. Yung mga talong nila ani. Kagmay pa man. Uy, manok. Halik ka nga. Daghan de imuhang kuan ani ba je? Kuan, talong. Bitaw o. Wa pa man namungan ning inyohang kuan? Rambutan. Manay pa man. Lakad-lakad lang sa kabukiran. Ito, maliliit pa ang rambutan. Tugaya pa ma. Hinog eh. Ito daghag mangga. Sos na ano may nanog pang manok de eh.
Yan. View sa front. So that's it for today, and thank you for watching. Bye bye.